Hi guys, good morning everyone. Welcome to my channel and today's vlog guys, manghugas sa akong plato daan guys. Ay ako madto sa gawas guys kay para pagbiya na to aning banggira, limpyo na siya guys ug mahugaway na siya, murag atong dagway bagay. Isto tabasa man ko eh. Napiksan ko sa sabon. Murag atong dagway ba guys? Humagaway ambot. Basta mao na to siya. Ato ning kuanan. Ugasan na to daan kay ang mga baso man guni nga amo ang gigamit kaganina nagkape og nagatas ang gudpog ko uning naputay ubang mga plato nga gisudlan sa tong sudan. So ako ang gipang kuan ang mga sudan gipang usan akong butang kay ako tong ipang kuan sa kong mga dugi unya para mulami jud ang ilang kaon. Butangan na to sila gamayng laming sudan para pa kumot guys sa ko mga dugi. Naglungag na ko guys kay para ako mga dugi makakaon na. Kana man gud ako mga dugi guys, mo ginay unahon na mo og aptiman ay hami. Later na mi guys, una sila mga on ay hami guys. Ang amo ang pamahaw diri guys is dala na pa ni udto. Naanda na sa mong tiyan guys, dili mi mamahaw og buntag. Gawas po si Banana magtrabaho na siya trabaho kay mamahaw gina siya buntag pero ako dili. Naandad na akong tiyan guys, magsakit akong tiyan og sayo ko mukaon mo na nga. Naanda na nako guys nga mukaon ko dala pa ni udto pero karon guys mag 1 week naman ta kapin ga diet. Mag-rice ko gamay ra kay kong rice. Dayon pagkagabi dili na ko mag-rice, mag-milk ako, mag-boiled egg ra ko dayon. Gamay nga pan. Ana ra guys ako ang kanon. Dayon ato apong ubanan sa atong pag-exercise para dali ra ta mo gamay. Ana guys. Ana sila guys ning adto ko sa mama kagahapon, ingon sila nga. Dali ra daw kay ko nagamay, nawala daw kay dako bet ko ning action ba kog dako guys kay then laging kusog kita mukaon kay mo natay kontrol sa tong kaon labaw na akong banana pasagad lagbutang sa kong plato ug pag kanang kuan rice, ang rice ba grabe ba kay na maka borot sa tuan ng rice. Ako sa ning iop ang gasol guys ha. Kay bisag malimtan na pud unya ani. Grabe ba ya makaburot ng rice ato ang mga kabuktunan guys mo to nga. Kuan kanin. Dali ra jud kay kuning burot. Pero ato ang kuan sa taron 2026 atong 2024 asos kalami kay nako lawas perting gamaya nako kay diet ko ato nagsugod ko diet 2022. O nagsugod ko diet din mo to perting lami as kong lawas kay bisag ako makaingon jud lami kay kong lawas oy. Kay kuan ba kanang maintain ako ang pagsumba, twister nako, dayon akong kaon kanang kinuan gyud ba kanang kinuripot bags kon pa na kiniripot nga pagkaon. Kaya nato pang ubanan og prutas nga bisag mga baratuhon man nga prutas mag-budget ko 100 ka pin makapalit og prutas isa ka avocado, isa ka mangga, saging, barato ram ng saging diri tag 15 ang kilo. O palit ta gamay dayon. Kaning orange, ang orange diri sa una kay kuan man to na tag 5 di. Maka-afford ra gid ta tong 100 makapalit na gid tanan isagol nako o. Ang gis ang apple diri sa una tag gis dagko kay tanan pero karon wa na di na ta kitag apple nga tag gis. Tag 20 lang isa. 20 na tag 20 gagmay na kaayo di para sa una nga ang gis perting pagkadagoa guys. Yan na auto guys nga. Mura dito kung giminten prutas kung buntag. Dayon kung action ko gutom guys, prutas akong kanon, gatas, alami kay kung panit gatas, sinaw-sinaw sa isag baratuhon ra ng mga prutasa pero dako kay nagtabang sa ko dako kitog tabang sa ko mga prutasa tumora gito kung giminten mo dali kay kung nagamay kay ubanan tong sumba din twister sus kadali ra kayo ning kiyos sa inyong manang oto nga agoy guys kay nagpasagad naman kus kong lawas guys kay kanila din nagsalig ka nga dali ra kay ta maniwang di pasagad na. Kung naay mga birthday, halabanat og kaon kay kanila gid. Talagsarang birthday. Abanat kaon mga kaon ra gid ko nagsalig pud kay abi kay dali ra kita maniwang. Salig pud perting kaon mo to nga. Sus guys, wala ko kabantay kong lawas ning dako naman ko. Unya mailan man ako na akong lawas ungod ako guys kay kung mga short muguot man. No to pagkuan nga nakain ko. Hala ka, ano mo ni akong short? Daghan ako mga short din na akong gipadaplin kay di na maigo. Ang uban gipanghatag na kus kung magulang kay kung magulang pud gadayet man pud. Ang iyaha lang tirada jogging. Jogging di magsayaw-sayaw siya. Siya TikTok guys, wala siya YouTube. Wala siya sa YouTube. Kuan iha TikTok dayon.
murag TikTok ra yung Facebook gani wala kayo siya. Sa TikTok siya nag-focus kay na siya nakuan naman siya sa TikTok na siya mga kanang mga kuan niya video nga napin. Mo tong dito siya nag-focus. Mo tuing ko nga. Aw, sus, sino ko nang dako ni action ko kaguo guys. Wa na naghinuktok na inyong manang kay wa na di na maigo ang mga short ug pantalon. Aw, decide ayun. Decide pero nabtan pa pila ka tuig karon nang tuiga ko ning dako-dako wala di pud as in na dako. Sa una guys, wala pa ko gadayet, ako ang hawak ay akong timbang is naabot og 60. Kapin na dako ana. Dako kay ko sa una kani akong lawas, nawan ninyo akong lawas guys. Kaning lawasa katuloon ni sa una kani. Ay na, motomog sa dili guys akong lawas. Kaning lawasa karon ako katuloon ni sa una. Nabasa man dira eh. Muna guys nga. Pag makita na to guys nga akong short pa ning kuan na guys ning guot na. Mag-worried na kuan na guys, worried na kay kuan na. Munang ning kamot ay unog. Ning kamot ay kuan inyong manang kanang exercise. Zumba, twister, 30 minutes twister, 30 minutes zumba siya, di ka ma. 1 week pa lang ko ga-diet. Ana na to, di siguro ta ma-violation. 1 week pa lang na guys. Gamay ding tiyan, concentrate lang dito sa to ang diet niya kuan. Gamay eh. Dili la. Ako guys, malahi ko mag-diet guys, dili ko mag-rice 1 week. Kaon na ko prutas lang yun, itlog, gatas, ana. Dali na kayo magamay guys. Mana akong ginagawa pa mag-diet ko. Mana akong ginabuhat guys, mandali ra ko magamay. Mana ako mag tan-aw na ko nga murag ning dako na ko. So sisiyo di ko mag-uol. Basta ko gihan lang dito mag-diet. Okay kaayo dali ra jud kaayo. Hugi lang jud ta. Concentrate lang jud ta. Ayan. Kung naay birthday guys. Kung naay birthday ang akong kanang sudan ra gyud na sudan din mag kuan sudan tanan ko murag feel ba nato ha kung mabusog ta. Inom din tag tea, di ta mag soft drinks. Ana. Di ta mag soft drinks guys. Pero kagahapon guys, kay naka soft drinks ko guys, nakainom kog coke kay ngano. Gapon dito mi sa balis kong mama nagluto mi og bihon, din akong mama gusto man jud na siya mosigop og sabaw. Nya ako man jud na iyang palutuon pug na ako dito kay dili pang hambog lami bitaw muluto. Liwat may kusong papa lami kay ko muluto guys. Muna nga, pag na ako dito, akong mama, palitin na siya karne, palitin na siya kung saan na iyang paliton, din palutuon din ko na niya, mo yung din siya nagsabaw, ako kay masigop og sabaw. Kay ang lihok sa kong papa, tanan-tanan na anak ko, nakuan yun na ako guys, murag na. Naasa ko nabilin ang kuan sa kong papa ba, napasaway naman to kong papa, pila katawid na ning labay, mag 3 years kapin na. Ang unsay mga lihok niya, naasa ko kuan ba. Pati ako, nalalaki pa ako sa junior, sa kong papa, oy, na nababayi man sa junior. Moto nga. Aw. Ako magluto ko si akong mama. Malipay kay na akong mamag na ako dito kay magluto man dayon ko. Ako naman akong igsuon dito pero namgud sa tindahan busy magud pud sila. Muna ako naram ko dito sa mong balay. Ako naman ko kay mga tinda pero ang ako magud kanang order ihatod ano sa deliver kay ko busy gawas og dagan kay mag-order kay mabisi gud gamay ang inyong manang. Nato adto ko dito. Akong mama lipay kay na siya kay Loning init na guys, mamugok ko bulak. Bulak akong mga tanong bahirbal. Lipay kay na akong mama kay kuan man. Magluto ko sigo kay na sabaw siya request na siya sabaw. May din siya nagsabaw ako anak. Ay sus no problem madrilan. Basta kompleto laglamas aw. Luto anin ako na akong madrilan. Way dagag istorya. Luto diretso. Malit din na siya bihon guys. Usay magkarne me. Ana. Ato may dito taga Sabado, usay Domingo. Lagi mi dito Sabado or Domingo usay pod murag kapoy akong lawas or akong bana na busy nga time. Dili mi makadto pero moadto gyud mi dito taga Sagaran Domingo or Sabado di na gyud mi dito. Gawas og kapoy ang lawas or akong bana na laing lakaw. Aw dili mi kaadto. Ngan ana guys. Kin kami po tig-maintain og limpyo sa boarding house kung motherland. Munang adto gyud mi dito. Kay mahadlok man mi guys, ug akong mama maglimpyo-limpyo dito kay ngano. Akong mama ang edad guys kong mama 60 na bay kapin, 66.
gamay ray kuan ana simba ko palayo ug madalin as na mauna ang ulo ron kaning sana kanang batang agoy injury mo na mahadlok jud mi akong mama magkunkuan dito kay simba ko palayo lang pud inton di lang pud inton itugot hinuon akong mama sige man nagpanawag og Ginoo layo din na siya ng mga disgrasya. Pero kuan lang ba para ba safety ba? Kami jud mo kuan dito mo limpyo sa boarding house akong mama. Kami duha sa akong bana. Mo tapang man akong bana sa kuan. Unsay kuan ako, mulihok po na siya tabangan di po na niya. Mo po na nakanindot sa akong bana guys kay mo tabang din na siya. Nya karon guys, lutuan ako akong banana og herbal nga. Herbal nga kalamunggay kay mo gini yung lutoon buntag sayo og kuan kanang gabi sa wa pa sud antin hala ning hinay ang agas kinahanglan na jud ugasan ako ni biyo sa nakanos ni ning hinay ang agas kinahanglan ako mamubog bulak ning hinay ang agas guys na padulong na ni sa palong ning agasa basta yung ani muras na ako ni tanawa guys ninyo ning hinay na hinay na guys. Kusog na po din na hinay. So man to ganina, kulba-kulbaan man taning agas na mo diri. Uy, mo hinay mo kusog pagdarong di agas uy. Kay lahir ba ni diri kay mo hinay ni palong diretso inaana na siya bisan pag unsa nakakusog guys. Palong ni siya diretso mo na mong tubig diri guys. Lambot na lang. So ako na ning itakang ako ang malunggay kay nabutangan naman siya tubig. So guys, diri ra taman guys. Thank you for watching my live og sa ko ang mga vlog og sa nag-like, share, follow, nag-subscribe sa ko ang YouTube channel. Thank you so much guys sa inyong support ug amping tagdanan. I love you. God bless everyone.